Kaya naman. Kinakachola naman yung ano. Ang ginawa eh. Dali ka ganyan lang eh. Ang yan eh. Nagkaratay. Marami Marami naman. Riding yung ride mo. Yung Tama. Bakit dyan yan? Di nakuluan eh. Nanti na. Yan, tinuan. Baban yung kutsang ko. Baban chola. So mo ka. Zaman log man ukulay. Nanti na namin. Chinayin ang bro wala eh. Yan natin na. Tundo dia. Mo niya. Mo William yan. Ha? William yan. Ay, mga chimay. Lagi na siya ito kuluay. Siya ito ba? Siya naman ka siya ko na yung rally eh. Lagi na pala kang sabi kayo William kalele yun. Andan boleh lah balu matus kuluay siya ito ba? Eh, gila yun. Wah, ito ang rally eh. Lagi na kumuli ba? Aki eh. Rally eh. Ito lagi mga kayo. Kod, malang ka. Amen. Amen. Dapat dia kaya lego. No, udah ni na melihat kan enggak mati. Ama. Jatuh dia kan. Sino mo ini magi ni ay ko pero sino na. Siya mo bugyo le. Lolo. Alay. Ay kawalo ko to hen na kayo binti ko na kayo. Kila ni lulo na ala na. Ano ba ro buwi da? Ro buwi. Ro. Oh my god. Ro buwi da. Lu buwi ke. Ay la, wala lu po. Ông chăm ka. Ram ni matin. Ram na kan lu ma ja lu tu lu asa ni ya. Dapat kami kan lu. Ini lu ya ma ka sa ni. Ya ma ka ro. Lu bo whatever di duna lagi ditin kram. Saya lah enggak salah. Kan ni. Ni jadi nya. Ceralian. Gala tu. Atau ni apa raya? Lo buwi da buwi. Ayo, bagi ini kami dia. Naik mau tu. Naik mau tu juga kami dia. Ya kumai. Ayo. Dulu apa?